Gumta ang Ginoo uban sa mga bagong awit. Ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Daygon ta ang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isayaw ug hulahang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, karong adlaw gisaulog ang pista sa tulo ka mga archangels. Kaila mo nila? Si San Miguel, Gabriel. San Gabriel ug San Rafael. Mga arkanghel ni sila nga dunay dagko kayong nahatag nga misyon o katumanan sa planos Ginoo dinhi sa kalibutan. Busa mo ampo kita kanila nga ila tang protektahan og ila sad tang giyahan nga makatuman sa mga planos Ginoo sa atong kinabuhi. Labi na gyud sa atong pagampo karon nga ayuho na unta ang kalibutan niining pandemya. Giampo ni nato ni San Rafael nya nga magmalinawon ang tibuok kalibutan. Iampo sa ni nato ni San Miguel ug nga ang atong mga benefactors and donors, labi na ning namalit nining atong Archdiocesan nga project Capelinha de Fatima, namalit sa slots niini, ato sang iampo ni San Gabriel. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Heso Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Heso Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, sa katingalahang paagi, imong gigiyahan ang buluhaton sa mga anghel ug sa mga tao. Itugot nga ang among kinabuhi dinhi sa yuta kapanalipdan unta nila nga sa walay hunong nagasugot ug nagaalagad kanimo diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon saang gipadayag. Unya may gubat didto sa langit. Si Miguel ug ang kauban niyang mga anghel nakigsangka sa dragon ug sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon ug ang anghel niini ug gipanghinginlan sila gikan sa langit. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga ginganlag Yawa o Satanas, nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, "Ania na gayud ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag na sa Dios ang gahom niya ingon nga hari ug gipakita na sa Mesiyas ang iyang autoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuonan nga nagbarog sa atubangan sa Dios ug nagsumbong kanila adlaw ug gabii, gihinginlan na gikan sa langit. Gibuntog sa atong mga kaigsuonan ang Yawa pinaagi sa dugo sa Nating Karnero ug sa kamatuoran nga gisangyaw nila ug gikalipay nila ang pagpakamatay. Busa paglipay kamo, kalangitan, ug kamong tanan nga nagpuyo diha. Apan alaot ang yuta ug ang dagat. Kay mikunsad kaninyo ang Yawa, ug nasuko siya pag-ayo, kay nasayod man siya nga mubo na lang ang iyang panahon." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdayeg, O Ginoo. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdayeg, O Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdayeg. Magasimba ako sa imong balaan nga templo ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdayeg, O Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdayeg, O Ginoo. Ang tanang mga hari sa yuta magpasalamat kanimo, Ginoo, sa pagpakadungog nila sa mga pulong sa imong baba. Ug magawit sila sa mga dalan sa Ginoo. Dako ang himaya sa Ginoo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmag pagdaig. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, "Ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya." "Nganong nakaila ka man kanako?" nangutana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, "Nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoyng igira sa wala ka pa tawga ni Felipe." Si Nathaniel mitubag, "Magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios. Ikaw ang hari sa Israel." Si Jesus miingon, "Mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igira? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini." Ug miingon siya kanila, "Sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa Anak sa Tao." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. So kining anghel, ang laing term ani kay sulugoon or servant. Mao nang moingon gani ka, "You are my angel." Unsay pasabot ana? Ha? Ako kang servant. Ako kang sulugoon. Mao na siya pasabot. Pero lahi man ta, "Ikaw ang akong anghel." Unsa man? Tig save, no? Tig protektar ana. Aw, pwede sa na siya, pero dili man na ang anghel mo protektar nato kung dili suguon sa Ginoo. Di na sila mo protektar, pero suguon na sa Ginoo, sugot na sila. So servants of God. Matod pa sa atong unang pagbasa, dunay nahitabo nga gubat didto sa langit. Si Satanas o ang dragon niya, ang iyang kontra mao si San Miguel. Niya si Satanas duna pod siya mga anghel nga nakuha. Niya si San Miguel nagdapog iyang mga anghel. Niya paggubat nila, ang napildi mao si kisay napildi? Si Satanas. Niya diin man gilabay si Satanas dinhis kalibutan, kuyog sa iyang kapungot. Muna duna na siya bag-ong gingharian. Kay si Satanas man god, Lucifer man ta ni siya, Archangel of Light. Di naman siya magpasugo sa Ginoo. Gusto man siya maghimog iyang gingharian. Gusto man siya nga matupong sa Ginoo. Ama o tong naggubat sila, nya gihinginlan siya didto sa langit. Ni anaron siya sa kalibutan. So dinhi sa kalibutan, doon na duha ka klase sa anghel dinhi. Na ay anghel nga kana ganing iyas Ginoo, tawgon natog holy angels, niya sa kalibutan ang mga anghel nga iya sa yawa. Gitawag nato sila fallen angels. Nya kining mga anghel, parihara sad ni sila gahom sa Ginoo. Kahibaw ni sila tanan, all knowing. Kahibaw ni sila sa atong gihuna-huna, sa atong gibati. Kahibaw ni sila asa ta dapita naglingkod. Ana. Mao na nga kung ang musugo nila ang Ginoo, tagaan dayon ta nila og mensahe either sa hunahuna or sa kasing-kasing or actual ba gyud nga pang Ginoo. Aron maliwat sad ta sa anghel nga maliwat sad sa Ginoo. Nya kung ang yawa gani mo'y maningkamot nga maliwat ta niya, suguon sad niya iyang mga anghel aron imbitaron sad ta nga maliwat sa yawa. Kamo rong nanimba dinhi, hain man mo naliwat, sa Ginoo o sa yawa? Sa fallen angels or sa holy angels? Kusga. Di mo musupak sa Ginoo. Dili. Kusga. Inig supak nimo, liwat dayon ka sa fallen angels kay mga masupakon na sila. Musupak ka aning vaccination, fallen angel na ka. Supak ka anang traffic light, fallen angel na ka. Supak ka anang gidili ng mga artificial contraceptives, awa na, fallen angel na ka. Supak ka anang giingon nga pasayloa lang nakasa nimo, kapituan kapito, mudumot gyud ka, aka na, fallen angel na ka. Supak ka ana nga dawata lang kabubuton sa Ginoo nga niputi imong buhok, ipatina gid nimo, aka na, fallen angel na ka. Supak ka nang giingon nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway kapitos, sa panangusa, sa sakit og sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag ka nato, makigbuwag gyud ka bisag wa pa ka mamatay, kana fallen angel na ka na. Ingnon kang donates kapilinha, imo ra gyung tipigan imong kwarta kay di gid nimo ihatag, aka na, fallen angel na ka. Ana ba? So pila ka kabuk ninyo ron dinhing nanimba, apil na ning nagwali. Pila ka kabuk nato ang fallen angels? No. Tas kamot. Kinsay liwat sa fallen angels kanang masinupakon sa kabubuton sa Ginoo. Taas ang kamot. Ato ay usa ni pataas dungan nako. Natong organista nagpakaron ingnon. Labaw na mga lectors, so samot lang ninyo. Nahibaw lagi Ginoo lagi. Ana. Nakaron unsa may itong buhaton? Si Kristo diri sa atong ebanghelyo niingon siya kay si Nathaniel ba mura mag na-impress kay niya pag-ingon niya sa wapa ka moanhi dinhi, sa wapa ka tawga ni Felipe, nakita na tika didto ilalom sa kahoy igira. Si Felipe na-impress kay siya ba, nakaingon siya, Ginoo gid ni kay nakakita gud siya nako bisag layo, kalayo ato niya ra siya dinhi galingkod. Nya kahibaw siya unsay akong gibuhat bisag wa siya diha. Ginoo gid ni, gitawag nag all knowing. Nya ingon des Kristo, nakuan ka, natingala ka ikakaron nga niingon ko nimong nakit-an ti ka didto ilalom sa kahoy igira bisag dinhi ra ko galingkod. Mas makakita kag daghan pa kung mukuyog ka nako. Mao na siya. Ang giimbitar ni Kristo ang mga makasasala nga mukuyog niya aron makakita tag mas daghan pang katingalahan. Kay nga naman ang Ginoo puno gyud siya sa katingalahan, wonderful things na agis Ginoo. Kana mga ana maliwat yung ka ana sa fallen angel. Oh, kay imo gumbiyaan ang Ginoo tungod lang ana. Oh, na siya. Mao na aron ang mga panintal sa kuan, yawa. Mao na aron ang atong gitawag og pagkahulog sa gahom sa yawa. Kana bang mas higugmao nato ang mga butang sa kalibutan? Nya supako nato ang Ginoo basta dili na siya muhaom sa atong gusto. Labi na ginang sugo sa Ginoo, biyai ang tanan, Imong balay, imong yuta, imong tanan, apil ng imong kaugalingon. Ah, di man kita kabiya sa cellphone. Di ba? Mao na, hain man taron naliwat. Naa sa fallen angel. Mao na bitawng naay ubang tao karon nga mibiya gyud sa ilang kaugalingon. Nya unsa may akong timailhan aning mga tawhana kaning ni-respond sa atong pamaligya aning slots para pagtukod sa kapilinha. Perting daghanang nibiya silang kaugalingon. Nganong nibiya silang kaugalingon? Ang kwarta karong panahona para nato security. Kay wa na tay mga trabahong tarong, wa na ta kahibaw kanus ani mo close ang atong gitrabahoan. Kanus ata mo gasto. Pero niining taliwala nining krisis sa pandemya, panglawas og financial, pagkadaghan sa midonate nato. Sugod atong August 8. August 8 pag-announce nako, hangtod karon pila naman na ka buwan? Wa pa kabot 2 ka buwan, no? Karon pa man ang October 8 mo 2 ka buwan. Pero sa 29,500 slots nga atong gibaligya nga tag 1,000 as of yesterday, ang nahalin 24,886 na. 4,604 na lang nahibilin. Niingon ko gahapon, mag 1,000 slot challenge ta. Nako, kay kuan pa man to gahapon, 7,600 kapin. Ana, ingon ko mag 1,000 challenge ta, 7 ra ka 1,000 slots. Og naay mo palit bag tag 1,000 slots, 7 ra ka buyers. Hurot na. Uy, gahapon naagi ni biya sa ilang kaugalingon, 2 ka buok ni palit og tag 1,000 slots. Anong wa man mo malipay? Ingon ko, kung mopalit mo og 1,000 slot, wagtang inyong tanang kaguol aning kalibutana. Lagi, pulos na lang kalinaw og kalipay. Kay ngano man, ang Ginoo kamao kay siyang mubuhat nga ang imong kaguol himuon niyang kalipay. Ang imong kabalaka himuon niyang security. Hasta gani ang imong kamatayon himuon niyang kinabuhi. Ang Ginoo ray makahimo ana. Ang mahal nga Birhen mo'y agianan ana. Nya kay nibiya man sila silang kaugalingon, hibaw jud kung gilangkat gid to nila. Kay karon bisag unsa pa ka kadato karong panahona, gawas lang ana tingaling mga billionaires, bisan gani ang mga billionaires maglisod og hatag nga di gani mangayog resibo, moingon pa gani nga ayaw lang gid taon ko mensyona. Unya ang imong gihatag 1 million. Lisod na karong panahon na oy. Muhatag gani karong tag 3,000, 1,000, punayan pa man gani tag tawag, "Pader, nakuha gito nimo, nakuha gito nimo. Siguro agad, pader ha," ana. Ni ay nihatag og 1 million 2 ka buok. Di pa gani magpaila. Nya kay nakaila man kos usa, maingon pa gyud, "Ayaw lang jud kog mensyon na ha, ayaw lang jud kog mensyon na, pader." Kay ang Ginoo ra gyud nasayod ana. May karon naa pa man tay 4,614, naa pa tay 4 ka buok 1,000 slots. O ato sa ning i-offer ron 1,000 challenge. Kinsa ninyo dinhi ang mopalit og 1,000 slot? Taas ka mo. Oh, ayaw na lang pataas kay 1,000 slots yun ang gana. Di abay tayo ningon ako karon. Ni padagi dayon siya. Ganyan kadlaw ba? Nalingaw ko kay bagin ako sa pila na lang ka slots na hibilin, pader, nako 7,000. Padadayon siya og, "Pader, nag-transfer nako 7,500. Paigo na na." Nabaligya na tanan ako, "Dili oy, 7 million man siya." "Ay, unsa gud ay, pader, kadako pa gud ay ana." Nakupon eh pa ni og 6 million pila man? 993,000 aron nga ma-close na ning akong kuan, akong gibaligya. Katawa lang ko ba, pero mao ni siya doon nagi kuan ning hatag. Nga naman dili ako mo hinungdan kung dili siguro gyud ko gituktok sila sa Ginoo ang ilang kasing-kasing. Gipamaraygan sila ni Mother Mary nga humana ning akong kapilinha di Fatima sa Philippines nga niya nabutang sa Cebu, the only one in Asia, kay dako kay nig ikatabang sa inyong future generation. Mao ni ang mahimong tuburan sa mga grasya nga gikan sa langit dinhi sa Pilipinas, dinhi sa Cebu. Ato sa ning garbo, mga Cebuano, labi na gid sa Archdiocese of Cebu. Kita sang taga dinhi sa atong parokya, San Vicente Ferrer Parish, ug mahuman ni 4,000 naman lang ni 614 ka slots ug mahali ni dinhi tanan, dako kay tag natampo alang ni ining maong proyekto. Nakatatak na ni ninyo, mga parishioner sa San Vicente Ferrer Parish Liloan, mga online parishioners nato dinhi, kamong mga online parishioners o kamong mga territorial parishioners. Karon pa ko nakadungog nga parokya nga 8 pa lang katuig gikas pagtukod mo'y nahimong tawgon ta lang og nitabang, main nga mitabang sa Archdiocesan project nga ni worth og mga 30 million. Wa pa ta kadungog ana. Kasagaran sa mga parokya nga bag-ong gitukod, tawgon na nato sila og kaning nagkamang pa ba, subject to subsidy sa Archdiocese. Angayan kitang hataganag subsidy kay gatukod pa mo ta, mura pag kanang inyong mga anak ba nga kanang bag-o pang natawo. Di ba? Unsa may buhaton? Siya di ay mo'y mupakaon siyang ginikanan. Ha? Ang ginikanan mo'y mupakaon. Ang ginikanan mo'y magtrabaho para ipakaon siyang anak. Huwato niya ang iyang anak moabot og mga 18, akana ganing 18 karon, danghag pa kay mga naong eh. Huwato no sag moabot og mga 20, 25, una pa maingon nga, sige na, panginabuhi na mo ginyo. Ana, pero kita, 8 anyos pa lang sa atong pagkaanak sa Archdiocese, kita na maoy nahimong kaning sandiganan niining maong project. Kinsa maning buhat? Buhat ning Father Siano, buhat ning Monsignor Ruben, buhat ni nilang Archbishop Palma, buhat ni nilang Father Lyndon Ruiz og nila ni Brother Rinald Andalis og mga kauban diha sa WAF. Dili oy. Ang Ginoo mo'y nagpakita ani nga kon kamo magpaubos og maghatag sa inyong kaugalingon nga rinako, magpasugo mo nako, pakit-on ta mo'g unsa ka maayo ang akong gahom. Sa pagsangpit, akong balikan, sa pagsangpit ni Monsignor Ruben nako nga, "Father, ako kang himuon, amo kang gikasabutan nga himuon ka namong chairman sa fundraising activities kapilinha, kay kanang ato gining dali-dalion unta, Father, kay ma kuan unya, ma may na ba mablessingan dayon, mainaugural dayon as soon as possible." Pag hunahuna nako nga 30 million ang i-raise pa, kaingon ko, paita ani, aginod man kay ko diri sa akong parokya, dugay kay nahalin to atong pamaligya dire, wa gyud mo namalit. Nakunya kani 30 million, kato ganing 10 million ni abot og mga hapit 7 months, wa gyud mahalin katong atong sa tingan atong Hope and Opportunity, tingdugaya oy halin. Nakaingon ko kani, aw, bahala na jud kanyor. Pero naa man say magsigig ingon sa akong kasing-kasing nga, ay, dawata lagi na, dawata na nya ang imong pagdawat ana, huno nga sad ang inyong project di simbahan, ayaw isagol, huno nga gyud. Nako, paita sa dani, hunong pa, hago pa, hago oy. Siya na nga na magsigig na manaw nako, baga na kay ni sigig barog dito atong Palawan ngadto atong mga RD Ponsiap na para bay daghan nga wa gyud ma kaning sana ma-release kay wrong spelling ana, wa koy name sa sender. Uwaw oy, kana bitang tunulan ka, "Pader, dili ni makuha." Ano, kapoy baking suwat ani, kapoy kay suwat pa, basa pa, hapit tataway tug sakit na kay natong mata, kapoy ba ya? Pero tanawa karon, unsay gipakita sa Ginoo, less than 2 months hapit na mahurot ug mahurot na ni. Oh, kamo di mo mamalit, patay mo diha, di mo katilaw ani kapilinha. Dili na makatatak ang inyong mga ngan dito sa listahan sa kapilinha. Nabi atong iyon atong ilista tanangan nya ipadangad to sa Portugal. Unsay gihonghong sa Ginoo nako og sa Birhen diri sa akong hunahuna, ingna na sila sa ila palang daang pagpalit, nakatatak ng ilangan dito sa Portugal, apil na diri sa akong kasing-kasing forever. Kamong wa kapalit, hibaw na mughain mo natatak tuamos kasing-kasing sa dragon, masinupakon tuamo sa dragon nga nagsigig ingon, "Ayaw ana, ayaw ana, wa nay ayo ang imong kaugalingon mo yun na." Oh, tanawa kamo dinhi oh, nga nipalit. Tanawa, di ba buhi kay mugnaw? Ya naman ko'y nakita ang gaduko-duko. Ah, wa na mo palit, klaro kayo. Di bitaw, joke lang na. Pero tinuod ba yan ha? Ah, ugma kani karong hapon ay mo text na ko ron bisag mga duha lang ka buok, moingon, "Pader, ako tong dawaton ang 1,000 slot challenge." Bisag duha lang ka buok, ika 30 ani kay i-close naman ni nato ugma. Awa na, hurot na ni. Lagi. Nya, gusto mo mahurot o dili? Kana, palit gyud. Na ini-text na ako karong buntag, na touch ba ako sa iyang gi-text. Ako lang gining i-mention kay touching man. Ingon din siya nako, "Father, nakapalit na kog tulo ka slots sa kuan atong niagi pang Agosto pag-announce nimo. Karon, Father, mupuno kog palit 10 ka slots. Pero Father, iampo mi kay di ami ron tanan sa ospital kay na positive mi sa COVID." Kamo ba mapositive mo sa COVID, inyo nong increasean ang inyong paliton? Naamo ng kasing-kasinga? Wa? Wa no? Maniguro, "Oh, di, Father, di lang kong palit, Father, kay na COVID mi." Ang iya hinuon, imbis 3 slots ang iyang gipalit atong niagi, karon hinong nga COVID sila, nana sila sa ospital, nipalit na og 10 slots. Unya simba ko gyud og mga matay gini sila. Kay dados Ginoo ngadto sa langit. Maimpierno pa ni o malangit? Hibawom day mo. Sige na, indog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, atong ipadangat ang mga pag-ampo nato ngadto sa Dios diha sa pangama sa atong mga arkanghel aron kita mahisuod ug makadangat sa iyang grasya. Moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga si San Miguel manalipod ug moabag sa mga Kristiyanos nga nagantos sa mga paglutos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nagsangyaw sa kamatuoran, madasig pinaagi sa pag-atiman ni San Gabriel. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Camomot Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga magtutuong mihalina, ilabi na sa atong gihandom karon, magadayeg sa Dios uban sa mga santos ug sa mga anghel ug arkanghel sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Dios nga among magbubuhat, dawata kining among mga pagampo diha sa pangama sa imong mga arkanghel nga among gipasidunggan karon, kay amo kining gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Animo. Kanimo gihalad ko karon, o Ginoo, pag naglaom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Dawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikat. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nagahalad kami kanimo sa mga gasa sa pagdaig. Human ikaw malukmay, dawata ang maong mga gasa nga gitunol kanimo sa mga anghel aron magpulos namo kini alang sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang mga anghel sa langit tapos sila masulay na matud-an nga tinuod nimong mga higala. Maoy pasidungog usab alang kanimo ang ila nga ilang magbubuhat. Ang dungganang dapit nga ilang naangkon nagpasabot kanimo sa imong way, nagpasabot kanamo sa imong way kinutuban nga kahalangdon nga milabaw sa kaayo sa tibuok nimong binuhatan. Sa among pagdaig sa imong mga anghel ug arkanghel, matarong usab gayod nga magdaig kami sa imong himaya pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo." Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, "Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako." Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relihiyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, lakip na sadtong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, sa tanang mga arkanghel, San Miguel, Gabriel ug Rafael, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan, Sa imong mga apostoles, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan." Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Hesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man tika madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. Ginoo, nangamuyo kami kanimo human kami malig-on sa gahom sa pagkalawat. Magsubay unta kami sa dalan sa kaluwasan, ubos sa kanunayng pagbantay sa mga anghel, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangurong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wagtanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug Panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod, o Santa nga Inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong Anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkahimo nato nga liwat sa Ginoo, likeness of God. Nga ato lang buhaton, kinahanglang mosunod lang kita sa mga holy angels. Di kita mosunod sa mga fallen angels dinhi sa kalibutan. So, sa makausa pa, update sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots. Ako nang gikaingon kaganiha, as of yesterday, ang nahalin niabot na og 24,886 slots. Pakpakan nato ang Ginoo. 4,614 slots na lang ang nahibilin. Nya naay mo dawat aning atong gitawag og 1,000 slot challenge, 4 na lang kabuok. So kinsa ninyo'y mudawat ani, si aros ano tibok kalibutan wa gyud 4 nga mudawat ani. Mudugang watong duha nga ni dawat gahapon. Na, ihatag lang rin nato pinaagi sa pagdeposit sa atong bank accounts. Magpaila mo, ako mong ipaila. Ako na nang gisaad. Kung gusto mo magpaila, ingna lang ko, i-explain kita mo dinhi. Pero kung di sad mo magpaila, di sad mo makaikyas, mailhan gyud mo sa Ginoo. Unya, ang ato sang pagampo nga ang ato untang umaabot nga pista, labi na gyud ang atong highlight nga mao ang pag rededicate nining atong simbahan kuyog sa atong amahan sa Archdiocese sa Sugbo, si Archbishop Jose Espalma, karong October 9, 4 o'clock sa hapon. Ihatag unta sa Mahal nga Birhen Maria, San Vicente Ferrer og sa Ginoo ang maayong panahon, maayong sitwasyon aron magmalampuso ng atong rededication og lakip na sad ang atong novena masses, ang atong pagtuyok matag adlaw, ihalad sa na nato ang atong motorcade matag adlaw nga magrosaryo ta alang sa hingpit yung pagkaalim sa kalibutan ining sakit nga pandemya. So ato nang himuon sugod October 7. So karon sugdan na natog ampo. So ugma akong i-close ang kining pagpamaligya sa paras kapilinha, pero ang atong pagpanawat sa mga i-donate hangtod pa na sa Lunes. Kaya ang atong final nga pagsumada sa tanang mahalin unya pa sa October 6, kay dugay man ang paglusot sa bangko o kanang pag-withdraw nato sa Dias Palawan, mga kuan ato pa nang kubrahon didto. Nya kung makubra na gyud ang tanan, tingali mo partial report ko sugod sa Domingo, nya dayon final reports para sa kapilinha unya sa Miyerkules, October 6. So aron dili ni nato madugay kahalin, hutda na lang ni ninyo ugma. Kay ugma ang atong paghatag og birthday gift ni Mama Mary. Ako sa ding i-acknowledge ang correction nga gihatag nga rinako katong diha ko'y wali nga niingon ko pila may gitas gidak-on sa yuta, 100 meters ang gitason nya, 2 meters ang gilapdon. Niingon man ko ato nga 2 hectares. Gikoreksyonan ko, geodetic engineer siguro to. Ningon siya, "Pader, pataka malang kagyaw-yaw eh." Kana pasaylo ako nga koreksyonan tika. 100 meters times 2 meters equals 200 meters. Ay, sus, Ginoo. Nigawas na sa akong kabugo sa mathematics, no? So, tagai ko ninyo og mga corrections kung na ako'y masulting dili mao. Kay, na, di biya sa taon all-knowing. May pagka-fallen angel biya sa ta. So, salamat kayo. Ang pasabot lang nako ato, kadtong dakog yuta nga nakahatag og kapitos sa agianan, willing ba siyang mo-donate out of his 10 or 20 hectares nga yuta? Willing ba siyang mo-donate para mudako ang agianan? Willing ba siyang mo-donate og 200 meters out of his 10 or 20 hectares? Kung naa mo ana, willing mo dili? Dili. Alam mo eh. Sige, ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan.